Good morning, guys! Maligo mig dagat. Hi, Chloe! Sumalag nag-ulan. Balag lapo kayo ang agianan. Basta kay makaligo lang dyan og dagat tungod sa akong kauban nga naray. Mga sponsor. Major sponsor na siya sa mga sugbahonon. Talawa mong gianan guys, lapo kayo, padulong miss sa dagat pero moagi mig kalapukan, kalapukan 1, kalapukan 2, kalapukan 3. So mo ni siya nga mag-antos yung tanog lakaw aning mga lapuka, mga yagyan og baha. Basta kay makaligo lang jud og dagat ang bayot. Ano siya guys, wala mo lugar basta mag-ulan. You will experience like this. Ay, napa yung suluyon. Ay, ni Kuyog. Ay, gisa mainahan na yung mga bataan na. Diyos ko. Ligo pa dagat more. Yes, lapo kayo mo ang yanan guys. Pero, cover. Basta ligo na this. Laag na this. Okay, ang lapok basta kay nigtaod-taod maglangoy-langoy sa taob nga dagat.